siyas nag-withdraw oy. Ayag hot da oy. No, tag 399 After walay dili kung bibigay. 21 Wala kay gusto kong 599. Ari man ko magbalitag sleeveless ni Kim kay 21. Kwarta di ko pa. 599. Nali. Tikwan guys, oh. Pila ba yung tikwan? Buy. 200. Kung mo buy kag isa, ano sir, buy to? Buy 1, 399. Buy 2, 200. Oo. Nakasave ka og 200. Let's go. Oh, buy one take one nga kuan jay kanang double burner. No. Blender, buy one take one. No. Hello. 2085. Oh. Wala sila nag buy one take one sa kani. Kani ba? Buy one take one. Dili uy. Asa? Ay, piste. No, ba yung tikwan? Tunga ta. Tunga ta na. Natulala guys. Tikwan. Tunga ta ng po. Buy 1, take 1. Kung mapaliksad ko, katunga si Jay Jay. Ha? Tunga lang ta, Jay. Sige. Parehara ni? Ah. Jadi ka, Jay? Huwag mo siya kahati. Pagsaran pa, Jay. Ay, gani, Jay. Ay, kanikuan ba? Dua-dua ta ba? Dua ta ba? Ha? Matang plastic. Okay na dito. Dali, ako, diba? Parehara. Sige, go. Dapat man diri. Ay, wala. Buy one take one man. Wala. Kato lang. Sige, go. Dili ko kapay itong cake na nag-sale sila. Lami, kaayo, Jay. 300 kape na lang. Jay, nakapalit mo kung kayo pag-birthday game. Gilis, mong diri, 300 na lang. Lami pa dyan, wala ka. Kalami, oh. Munay, kuhan ka ng mozzarella. Wala lagi. Wala man. Para na ilang. Wala man. Wala sila nag-sale. Wala. 499 pa naman. Ah, dara. Dara. Kani. Ang katanglingo ni Ma'am Venus ba? Kani. Wait, sabi. Kasi nga na uy. No, 399 bunindot ko quality pa jud. Diri may palitag towel. Nya kung duha mo tag 200 ra. Nindot tag quality diri man ko magpalitan good. No. Tag 150 na lang. 299. No, kung duha mo dili ay. Isa. Kani ba yung take one? Ay, 1 each. Madaghan kay Jay na Jay ba yung take one. Wow. Ay, taga makita niyo to zero.
Del Monte spaghetti. Barato na lang, Jay, oh. Tag 99 na lang. Instead of 124. Ano? Del Monte spaghetti. Spaghetti. Isa naman itong isa. Uy, bisa magsiga itong pinangita. Kanang branch na to ba? Dili. Ay, Ay, magpura maguro. ingani siya, pero ingani, oh. Ingani style, oh. Nagatuon ako. 399 na lang, oh. Mahilig og kape. 399 na lang. Oo. Mas barata yapon to dad. Ay, bagat. Kasi bagat. Guys, nag-shopping sila sa Argus. Oh, guys. Charot! Asa man? Gusto mo mahilig ano? Kana Del Monte manggod na sa Del Monte kuan jud siya. Pentik wat dile. Lami biya na. Dili. Cheetos. Lami man dyan siya. Cheetos. Buritong randi ay. Resim. Wala lagi. Wala kayo stock man. Mabitong. Okay ko na maligya kay way stock. Kanay, ganahan ko ani ay. Lami. Lami siya. 119. Di siya parat jer, doy pangurot. Lami na siya jer. Tag 149 na lang. Asa na, ma'am? 149. Cute. T-shirt? Oh. Mga princess, mga buy one take one unsa ni? Buy mani. Cute oy. Gani. Karon man yung shopping guys, kay medyo matab. Pila? Buy one take one. Siguro uy, over. Okay naman na uy. O gani, si pulisan di mo mag-ox-ox.
tabog ka lang. Kari ko magpalitan og tawon siya kay brandro niya buy one take one. Nindot og quality. Dato 399. Buy one take one. Guys, wala pa lang partial pa lang. Crispy. Oh my God! Wow! Guys, cheat day na po. Guys, wali diet guys ha. Ayun na. Butang ketchup jay. Oh, yan na. Oh, later na ta. Di ganahan ko kainit. Basuyo ka mo. Di haran na naman ang buhay lagi. Magluman ka.